Mga idol, may muntag adlaw karong Huwebes mga idol sa December 4. Ug karon nga pizza mga idol mao po nagkasumaran sa pag-flash flood sa Mananga sa Talisay City. Nga mi flash flood sa mga kabalayan mga idol. Ug adunay pa yung mga bata nga nga missing mga idol. Mga pamilya nga wala pa makita hantod karon mga idol. Condolence ninyong tanan sa mga pamilya nga wala pa makita ug sa mga bata nga missing pa hantod karon. Sakit pa malundungon mga idol sa wala damha nga panghitabo mga idol. Ni bisin kinsa mga idol walay magdahom ato. Walay nag-expect ato nga ing nato mga hitabo. Ug maupod mga oras mga idol nga grabing haguros sa tubig gikan sa kabukiran mga idol. Dili sayon ang mawad-an kag balay mga idol. Grabing syagit, hilak, pakitabang sa mga pamilya, labi na sa mga bata nga nangaanod mga idol. Lisod kalimtan ang mga panghitabo mga idol nga kalit ra kaayo. Grabe ang mga pinsala nga nabuhat ni Bagyong Tino mga idol. Ilabi na sa mga nawad-an na karon og mga panimalay. Og daghang salamat nga hantod karon nga ni suporta nga mitabang og mihatag sa ilang mga pagkaon, relief goods og sa atong gobyerno mga idol nga nangitag paagi nga karon hatagan sila higayon nga makabalay